Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanin. Mga igsoon, padayon natong iampo nga mukaylap ang pagtuo nga Katoliko sa tibuok kalibutan aron muhari ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Ug makabot nato ang tinuod nga kalambuan, kaluwasan sa atong kinabuhi. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta makabot nila ang kalambuan, kaluwasan sa ilang kinabuhi, bugti sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Miadto si Juda kang Jose og miingon, Sir, in taon pasultiha ako kanimo. Ayaw in taon kasuko kanako, sir, kay sama ka kang paraon mismo. Sir, gipangutana mo kami kung may amahan pa ba kami o may igsuon pa ba kaming lain. Gitubag ka namo, sir, nga may amahan pa kami nga tigulang na, ug usa ka manghod nga nataw sa tigulang na ang among amahan. Ang igsuon ning bataa patay na, ug siya na lamang ang buhing anak sa iyang inahan. Pinangga kining bataa sa iyang amahan. O giingnan mo kami, Sir, nga dadon siya nganhi kay mutan-aw ka kaniya. Apan miingon ka, sir, nga dili na kami makaatubang kanimo, kundili madala namo ang among kamanghuran. Sa paghiuli namo sa among amahan, nga imong sulugoon, gisuginlan namo siya sa imong giingon. Unya miingon siya kanamo, balik kamo, aron pagpalit og diyutayng pagkaon. Gitubag namo siya, nga dili kami moanhi, kay dili kami dawaton sa tao, kung ang among kamanghuran, dili madala namo. Muanhi lamang kami kung siya mahiuban kanamo. Miingon ang among amahan, nasayod kamo ang akong asawa nanganak og duha ka lalaki. Mibiya na kanako ang usa kanila, ug nagtuo ako nga giwatas-watas siya sa mga mananap nga ihalas, kay wala ko naman siya igkita. Busa kung kining anak ka nahibilin kanako karon, inyong dadon,
ug may dautan nga mahitabo kaniya, mamatay gayud ako sa kaguol, sanglit tigulang naman ako. Wala na gayud kapugni ni Jose ang iyang kaugalingon sa tubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya, busa miingon siya, pahawa kamong tanan. Walay laing tawo nga uban kaniya, sa dihang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon, kun kinsa siya. Mihilak siya kusog, ug ang mga Ehiptohanon nakadungog ni ini, ug gibalitaan ang hari, bahin ni ini. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, ako si Jose, buhi pa ba ang akong amahan? Apanalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon, ug wala sila makatubag. Unya miingon si Jose kanila, duol kamo kanako, ug miduol sila, ug giingnan sila ni Jose. Ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Apan ayaw ikaguol, ni pakasad-on ninyo ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios may nagpaanhi kanako una kaninyo aron malibre kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutom nganhi sa yuta, ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila. Iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos, ug gipusasan og mga kadena, hangtod nga ang iyang panagna natuman, ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari ug gibuhian ang magmamando sa kanasuran ipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay, ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa
Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamo tao nga moabi-abi kaninyo og pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kon mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kundili bakuia ang inyong panghinaot. O kon anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong mga tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang mga apostoles, mga makasasala, gani ang usa nila gibudhian gyud si Jesus ug mo'y hinungdang namatay si Jesus. Ang uban mga andakiro, mga bakakon, tigpakaaron ingnon. Pero bisan pa man sa ilang mga sala, sama sad nato nga mga sad-an sa kayo, ang Ginoo padayon nga mihangyo nga mahimo tang instrumento sa pagsangyaw sa maayong balita nga mao ang gingharian sa Dios nga niabot na dinhis kalibutan og sa kaluwasan nga naa na sa atong kalibutan. Lingiyay mong tupad ing na nagsigi ba kag sangyaw na nya usahay ma-discourage ta kay mauwaw ta sa atong pagkamakasasala. Ako sad isipari sad-an man sad ko, usahay mauwaw ko sa akong kaugalingon nga magsigig sangyaw, magsigig wali nya otro sa diay ko nga sangyawanan. Ana uwaw pero kinahanglan kamaotang magpakauwaw alang og tungod og alang sa pagtuman sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang andam magpakauwaw para sa Ginoo, taas ang kamot. Salamat kay daghan-daghan. So kung gusto mong magpakauwaw para sa Ginoo, ayaw mo kauwaw og palit og slat, bisag pobre pa mo. Ayaw mo kauwaw sa pagpanghatag sa inyong mga kwarta, mga bugas, mga tanom, mga bungas tanom ngadto sa inyong isig katao nga nanginahanglan bisan pag nagkalisod mo. Nana. Paunay gibuhat ni Jose diri sa unang pagbasa.
naglisod sad sila tungod sa huwaw. Pero naay mas naglisod, moto iyang gipanagaan niya sa sige niyang pagpanghatag, amot baligya man tong uban. Niabot ang panahon nga nag-abot gid sila sa iyang mga igsoon. Nasulbad ang gitawag og sa side ni Jose ang kadtubang gitawag og pagsalikway kaniya, ang kasakit o kasakit nga gisalikway siya sa iyang napo ka mga igsoon. Gibaligya siya, giisip siyang patay. Lisod na ganahan mo ana, imong igsoon mismo, musalikway nimo, ibaligya ka, nya isipon kang patay, sayo na, dili. Ganahan mo ana? O, mo na. Unya kung pananglitan ang imong igsoon, misalikway nimo, mi-attempt pagyud nimo og patay, nya naluwas ka, muhatag pa ka ng igsoon na. Og magkalisod na, muhatag pa ka. Sige, lingay mong tupad na, muhatag ka. Labi na gyud kung pagduol niya nimo nagkalisod sa ka. Kang nasa kas kalisod ba? Sama ning nahitabo ni Jose nga igo sa sila suwaw. Nya ni duol mo bang igsoon nga ni attempt nimong patay nakaniadto buwa gyud ka ilang igsoon ilad-ilad pang imong papa giingnan pa nga patay na to. Na sinina ay nagkadugo among nakit-an dito. Nya dito gibaligya di ka o nya katong sinina nga gihubo gi kanimo gi kuan na di gi butang-butangan rag dugo skanding nga ilang giihaw o di nagtuo in taon ang papa nga patay na Jose. Nya karon niya na naghapa-hapa sa imong tiilan kay mangayog pagkaon sa imong buhaton patiri. Pahapa ka ng mga buanga mo. Pero si Jose lahi nga naman pinili siya sa Ginoo og mitubag siya sa Ginoo. Gigamit niya ang iyang abilidad, ang iyang mga grasyang nadawat gikas Ginoo gikan sa iyang panghuna-huna, wisdom, hangtod sa iyang nahuptan nagahom isip gobernador sa Ehipto na atong panahona. Gigamit niya aron pag atiman, aron pagpasaylo o pagparelax sa iyang mga igsuon nga mga buangon. Munang iyang giingnan ay mo kabalaka, ay mo kahadlok. Pagpaila na niya ba? Gituyo nis Ginoo nga mauna kog abot dinhi aron pagluwas nato. Sinan ka giisip ni Jose nga ang kadtong pagbaligya nila pagbuotos Ginoo aron mag-una siya adto sa Ehipto aron maluwas sila. Ninduta no? Ngana ba? Nga ilugan ka siyuta sa imong igsuon nya moingon ka pagbuot nis Ginoo aron mag-una kog biya aning kalibutana isip wa na yuta aron mag-una ko dito sa langit diin ato ang among yuta dito. Di ra jud ka masuko sa imong igsuong buangon nganing ilog sa imong kabtangan nga kabilin sa inyong ginikanan tungod kay mituo ka nga kanang pagbiya ni anang maong yuta maunay paagi aron makaabot tas kaluwasan. Kay ningo mas Kristo kung gusto kang maluwas biyai gid ng tanan. Ayan sa kamo mo anak mo gunahuna og ilogan mo sa inyong mga butang sa inyong silingan kawato na inyong butang or labi nag tax declaration ra imong yuta nya kung anong dayon ka ilogon dayon presentahan dayon kag mini nga titulo masaman ihatag na ninyo dili makigburo ka mo dili mga naong sa mga yawan sa so, simple pa dito ato nang katungod pa dito mao na si Jose dili ang iyang giingon giuna ko pagpadalas Ginoo dire pinaagi atong inyong yawanon nga buhat aron mahimo kong makaluwas sa atong panginahanglan. Kanasang mga bit imong bana or imong asawa isipa sad na
nga mauni ang paagis Ginoo aron muuna ko pagsinati og langit alang sa kapasayloan sa mga sala. Unsa man di ay ang kuan makapasaylos atong mga sala kanang mubati ta og kasakit sa atong kaugalingong sala. Kana bang muangkon ta nga nasakitan ko tungod sa akong pagkamakasasala. Nya pinaagis pag-angko nato ana nga nakasasad kang asawaha ka, mao nang nakakabit ang imong bana kay magsigi sa kagyaw-yaw niya, sige kag pangasaba, mao nang nakapangabit siya, or mao nang nakapangabit ang imong asawa, banaha ka kay pirmi sa kang wa dihas inyo, pirmi sa kang focus kayo ng imong mga negosyo baka trabaho or higala nga di nakahapit mo hikap sa imong asawa, amo nang nahikapan sa glain ana. Unya sa may imong buhaton amguha ang imong sala, hilak ba sama sa gibuhat sa mga igsuon ni Jose o ni Jose mismo nihilak sa iyang sala o sa sala sa iyang mga igsuon. Unya paghuman midayg sa Ginoo, pagkadalaygon sa Ginoo nga bisan sa atong pagkamakasasala gamiton gyapon ta niya sa atong gitawag og kaluwasan. Kana bitang inyong pagpalit og slots dinhi makaluwas biya gina, pero kaning namalit og slots mga sad-an biya ni kasagaran ani nga buangon man eh. Awi lagi pila ra kakabuk-an ni Santosonon, mga sobra man ni 40,000 kabuk ang namalit natong mga slots, sukad pas una sige tag pamaligya, pero bot pila kabuk Santosonon ani pulos-pulos kini mga sad-an, pero makaluwas gigamit sa Ginoo aron mahimong tuburan sa grasya aron maluwas ta. Maluwas na baka taning atong halin sa atong SBF dag as of yesterday ang atong halin niabot na og 32,687 ka slots. Pakpakan na to ang mga makasasala na nahimong tuburan sa kaluwasan, no? Apil sa kuani ginagmay. Unya ang ni-apil sad sa atong 4 slots challenge niabot na og 157 ka 4 slots challenge. So pakpak hinay mamumakpak pasabot wa mo moapil aning 4 slot challenge, no? Pila man ning 4 slot challenge kana 2,000 ragon, 2,000 upat la ka slots baka 500 niabot nag 157. Ang akong pangandoy makaabot lang nig 1,000 hangtod sa August 6 nga mao ang akong 4th anniversary sa pagka-parish priest din his parokya ug sa ako sang kaugalingon first man ninako nga parish priest ko. So hinaut unta makaabot nig 1,000 ka 4 slots challenge. Kaabot ka dili? Bot lang ka. Ato lang yung importante nga dili ta mohonong bisan pa sa murotag mauwaw sa atong mga pagkamakasasala, dili ta mohonong sa pagpagamit sa Ginoo. Lord, bisag sad-an ko kung gusto ko nimong gamiton alang sa kaluwasan sa akong isikataw, alang sa kalambuan sa simbahan, gamita ko Lord. Nindot kay na nga panghuna-huna nganuman ang Ginoo di gyud mo balibad ang iyang gipanggamit mga makasasala, mga pobre, mga way grado, mga sinalikway, hasta pagani ang mga kriminal iyang gigamit nga mahimong manluluwas sa kinabuhi. Kriminal ha? Kinsa may kriminal nga akong gisgutan? Usa ni ini kani si San Pablo. Si San Pablo ingnon talang kriminal kay si San Esteban o si Saint James giuna silang patay. Apil si San Pablo ato
Maobitang paghumagpatay ni Esteban, haras din siya maayo. Pagpatay ni James, padayon gid siya kuan kay murabag effective kayo ang iyabang style nga pamatyon ang mga Kristiyanos, prisuhon niya, lutuson gyud. Mao nay kinabuhi ni Saulo pa man sa una, pero gigamit ni Hesus, ingon siya, gamiton ko ni si Saulo nga mahimong tigsangyaw sa gingharian sa Dios ug sa kaluwasan ngadto sa mga dili Hudiyo. Pero ting epektibo ha, nagpagamit man sa si San Pablo. Giunsa man niya pagsugod og gamit, gisunod ni niyang giingon ni Kristo, kung manglakaw mo, ayaw mo pagdala og kwartang bulawan, plata, bronze, ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Gigamit kining San Pablo, gibiyaan niya tanan, niya iya pag yung giisip ang iyang kaugalingon nga patay na alang sa Ginoo. Gilingian na imong tupad. Murag nakatog na. Ingnaon sa man kaga-practice kag patay-patay. Ingna. Lingia ba? Ina nag-practice kag patay-patay. Unsa man ang patay-patay nga atong praktisan, kana bang di na ta magsalig anang kwarta, kanang balay, sandalyas, ilisan, kan di na ta magsalig. Mo na punto ni Kristo. Kayang patay, ini kamatay ana, din ana maghunahunag asa siya puyo, hain ang iyang yuta, unsay iyang sakyan. Wala na ang patay. Din ana mangangkon og kwarta, din ana mangangkon og ilisan, din ana mangangkon og unsa pa diha. Ang patay mubiya gid na sa tanan. Muna og magpractice tag patay-patay, porte ka epektibo sa atong misyon nga mahimong magsasangyaw sa kaluwasan. Nya kining ato dinhing pagbaligyag slots, ato ning gitudluan, ako mong gitudluan hasta ang akong kaugalingon, magpractice ta og patay-patay. I-share nato, ipaambit nato ang atong mga grasya, kanang treasures para sa kalambuan sa simbahan. Kay ang dili mamatay dinhi sa kalibutan, hangtod matapos ang kalibutan, mga igsoon, ang dili mamatay mao ang simbahan. Mao na kitang mga membro sa simbahan, magpakamatay ta para sa simbahan, pinaagis pagpaambit sa atong mga nindot, labi na kaning atong mga grasyas kwarta, aron ang simbahan nga mahibilin ini kamatay na nato mahimong simbolo sa presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Nya kita nga nitampo niini, kanang mutampo kag palit og slat, kanang mutampo ka nga magpanghatag anang mga way gikaon, mga charitable activities simbahan, hasta gani ka mo paambit sa inyong time. Unsa man ang time nga inyong ipaambit, mo view mo sa atong YouTube channel. Time ba? Yan ang paminawon. Kanang giwali na to diya, gi-upload na to nga misa, kining gi-upload na to nga homily with subtitle, i-share na nimo sa mga dili Cebuano speaking, kay na may English subtitle. Kining atong Padresiano nga YouTube channel, mauni ang atong sigihan og view. In return, mura kag dipaambit sa imong time, pero nindot kayo ang YouTube kay iya maning i-convert into monetary value ang atong pag-view. Labing minus tingali, piso ang mahatag nato. Mo view kag mga katulo na kay piso nga natampo nganhis atong account, kaning Padresiano ubod. Ug ang atos ang income diha, atong ihatag ngadto sa mga kabos. So in a way, ang imong paggastos, imong time, pagpaminaw, ang kanang i-like nimo, nya dili ka mo skip anang mga advertisements, makat-on ka sa atong humili, at the same time nakatabang sad ka sa mga nanginahanglan. Mao ni siya ang atong himuong practice og patay-patay
dili kay magsigig tan-aw ng unsay makapalagsik sa lawas nga di na gid ta mamatay, unsay mga kanon, unsay mga sana na mga gadgets ipamutang nato hasta karon ingon ani mga relo magmonitor na sa imong heart, sa imong unsa na diya tanang functions, iniglakaw nimo iphon kapila ka ni tikang. Kung ana kay taana ba particular kayo, self na lang yun, self unsaon nga akong naong gwapo kanang appealing lang gyapon ko bisag 70 years old na lang gyapon ko appetite or sexual appeal. Ayaw na kamatay na diha. Ang importante naa kay gibilin, naa kay napaambit alang sa kaluwasan, pinaagi din hisimbahan. Nagmahuman na yung atong kumbinto, dako kay na siyang timaan nga kita din hing taga San Vicente, online parishioners o territorial parishioners, mibilin o timaan sa atong pagtuo o sa atong kahiusa o kutob sa mutampo niini para nako bisag makasasala pa ta, assured na ta nga makasud didto sa langit. Adi mong tuo nga naman ang kalig-on sa atong pagtuo makita man diha sa atong building nga gitukod nga lig-on sad. Ang atong kahiusa makita man sa diha kay ang building nagkahiusa man na siya. Ikaw niya pa dirog magpakasa ko inig human, aw maimpirno gyapon ka. Mao na, sige na lang yung kag palit og slot. Aron mabawi. Nya mangumpisal sa ka, nya human palit na sa kag slot. Aw hangtod jud ta mamatay. Nabitay mangutanan nako, padre, hangtod kanus aman ni imong slot, nako hangtod ta mga matay. Ano man di ay, ang grasyas Ginoo, do na di ay limit. Padong nimo na ilimit ang grasyas Ginoo padong nimo naawa hangtod jud ka mamatay na ang grasyas Ginoo nganong di man ka mo paambit ni ana hangtod sa imong kamatayon nga ang Ginoo hangtod ta mamatay iya man tang gitagaan sa mga grasya financial, spiritual, moral, physical gitagaan man ta hangtod ta mamatay nya maglimit-limit ta patay ganiya. Di na juga kasod og langit. Gani ang Ginoo nindot kayo. Gawas nga way limit ang iyang pagpaambit nato dinhi sa iyang grasya nga makaluwas, lawas og kalag. Inighuman na nato dinhi, kamatay na nato ning atong lawas, tuwa siya giandam nga grasya nga gitawag og walay katapusang kinabuhi, eternal life. Maunay final reward nato nga bisan pag makasata we persevere until the end. Amo na siya igi katapusang lingi sa imong tupad ingna di kita mohonong og paambit sige kitag paambit ang wa mo lingi wa gina ni paambit sige na manindog na ta. Pagampo sa katawhan, mga igsoon, nasulod kita diha sa walay katapusang laraw o plano sa Dios alang sa kaluwasan. Busa mapaubsanon kitang mudangop kaniya ug moingon manggihatagong Dios dungga kami. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga ang simbahan padayong mutawag ug magpadala ug dugang pang mga misyonaryo aron magsangyaw sa kaluwasan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga ang katawhan nga naglibog o nagkulang sa pagtahod sa ilang kaugalingong makakat-on sa laraw sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga ang kaluoy mapakita ngadto kanila nga misalikway sa mga mensahero sa Dios ug sa kamatuoran nga dala nila, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga sila nga may seryosong balatian mudawat sa sakramento sa balaang paghilog, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos
magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mohaman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang mga matuhong mihalina, maghiusa uban kang Kristo didto sa tunhay kahimayaan sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo ug among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberties. Take, O my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me, and once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forego. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo,
mipikas og mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sulay. Tinuruan, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan himaya, ang tun sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ug kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pangalan kamu magkamundo
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka manluluwas. Mahimotang tuburan sa kaluwasan, agianan sa kaluwasan padulong sa atong isig katao. Nga ato lang buhaton, practice lang tag patay-patay. Atong mahalon ang atong isig katao kaysa atong mga grasya nga nadawat. So salamat sa mipaambit sa ilang mga grasya nga hinato. Sa ako nang ikaingon ang atong SBF DAG nga slots para sa pagtukod sa atong kumbento. Nakahali na ta as of yesterday og 32,687 slots. Ana apay 43,313 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Niya ang ato sang 4 slot challenge para sa ako ning ikaupat nga tuig sa pagka-parish priest karong August 6 na nasadtay nadawat nga 157 ka 4 slots challenge. Atong pakpakan ang tanan nga ni-appeal palit. Salamat kaayo. Nga padayon ta nig palit, padayon sa tagsuporta sa atong YouTube channel alang ra gid ning tanan sa kalambuan sa atong kinabuhi o sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kaning. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamat kita karon, mga sa Diyos, namunahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba.